Aygon ang Ginoo nining matahom nga kagabhion. Sa tanan, ikalipay nako ang pagpaabot sa pulong sa Ginoo. O nagtuo ko nga kitang tanan pamauli o magapamahulay karon nga dunay kadasig gikan sa Ginoo mga kaigsunan. Ako mong gihangyo sa mubong panahon, tagaan nato og igong panahon ang pagpatalingog sa pulong sa Ginoo og ato ang duawon og susihon mga kaigsuonan ang bersikulo nga atong natun-an. Actually naminaw po ko kagabi So gi-share na o gi-discuss na ni Pastor Frank, but makita na to mga kaigsuonan uban sa tabang ni Lord nga pahinumduman ta sa gihapon karon ning matahom nga kagabion. So sa walay paglangan, gusto na kong pasalamatan ang Ginoo sa matag usa niya dinhi nga siguro dunay dakong tuyo tumong ang Ginoo nganong nagabaro ko sa inyong atubangan karon. Og every time nga i-invite ko mga kaigsuonan, kalipay gyud nako kay nagtuo ko nga mauni ang usa ka dakong pribilehiyo nga mopaabot mo dasig sa mga katawhan sa Ginoo. Ug unta ang matag usa kanato adunay tinguha sa pagpangalagad nga matinud-anon sa Ginoo. Karong panahon na kun atong lantawon, i-survey nato ang panahon. Hilabihan og pagkagamay na gyud ang mga taong nagatinguha sa ilang espirituhanong bahin. Nimong lantawon mga kaigsuonan, lupig ta sa social media. Grabe ka paspas o lupig ta mga kaigsuonan sa ginatawag nga pagpaabot sa pulong sa Ginoo. Kay usahay pumulantaw ta og mga videos kasagaran makita nato nga about sa Ginoo, gamay lang jud kayo nang maglantaw, pwede mag-share. Pero kung lantawon nimo katong mga kapalpakan, mga sinipat, binuang, wala palay 3 ka oras. Katong naay usa ka tawo nga nagsakay sa jeep nga naghubo tanan, wala kabot og 2 ka oras, perting daghana na ang natakita. Daghan kayo ang nang share. So gusto nako mga kaigsuonan uban sa tabang ni Lord nga kining bersikulo nga atong matun-an karon, gusto nako nga hisgutan ang kinabuhi ni Apostol Pablo kung unsa siya kakomitado o unsa siya kamatinud-anon o unsa ang iyang mga sakripisyo nganong miabot ang maayong balita sa lugar sa Corinto mga kaigsuonan. Ako mong hangyoon, so siguro familiar ta sa 1 Corinthians chapter 15 verse 58 sa Cebuano nga translation niingon diha mga kaigsuonan o sa English nga translation niingon dinhi, "Therefore, my dear brothers, be steadfast, immovable, always excelling in the Lord's work, knowing that your labor in the Lord is not in vain." Magampo ta. Kanimo o Dios nga mahigugmaon sa among kinabuhi, kalipay namo Ginoo ang pagpaminaw sa imong mga pulong. Amo kang gihangyo Ginoong Dios nga makigsulti kanamo ning matahong mga kagabion. Hinaut amahan ang matag usa adunay kasing-kasing Ginoo nga madinawaton o huna-huna Ginoo nga gikan kanimo. Aron nga kining maong panagtigom, kining maong pagtuon Ginoo, mahimong handumon panamo Lord hangtod sa sunod pang mga katuigan. Amahan dalaygon ka dungog himaya kanimo lamang sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Bago ko mo padayon igsuon, ang Book of 1 Corinthians nasulat ni Apostol Pablo sa iyang ikatulong journey. So dunay ginatawag nga first, second, and third missionary journey ni Apostol Pablo. Sa third missionary journey ni Apostol Pablo, kauban nga gisulat niya mao ang 1 Corinthians and 2 Corinthians. Sa pagstay niya sa lugar sa Ephesus o sa Episo mga kaigsuonan, tungod kay kining Corinto mao ni ang capital city sa Akaya. So ang Akaya mga kaigsuonan, usa siya kadato nga lugar at bangpod sa Episo. So ulagway na to diri ang Corinto og ang atbang nakaulang ang dagat ug ang atbang mga kaigsuonan mao ang Ephesus. So sa iyang third missionary journey mga kaigsuonan, grabe ang gibuhat ni Apostol Pablo. Grabe mga kaigsuonan. And then 1 and 2 Corinthians, Galatians or Galatia ug ang libro sa Roma. Mao ni ang mga sulat gisulat ni Apostol Pablo mga kaigsuonan during sa iyang third missionary journey. Ang first
journey ni Apostol Pablo, makita na to ang history mo ni Acts of the Apostle sa Book of Acts. Chapter 13 and 14, makita na to diha mga kaigsuonan, gitagsa-tagsa. So niya dapit kung dili nato malimtan, ako isulti sa inyo kung unsang mga lugar ang giadtuan niya sa first missionary journey, second ug third kung atong madala sa panahon igsoon. Padayon ta. Hilabihan ka nindot ang gipakita ni Apostol Pablo mga kaigsuonan. And then human sa first journey 15 to 18, mauna ang, kung imong lantawon sa libro sa buhat, mauna ang ikaduhang biyahe ni Apostol Pablo. Gikan, base sa mga scholar o base sa pag-research mga kaigsuunan, sa mga theologian, na ay uban nag-ingon nga nagsugod siya sa Jerusalem, niadto siya sa word nga Antioch. Kung madungog nato ang word nga Antioch mga kaigsuunan, dunay duha ni siya sa Biblia. Na ay gitawag nga Antioch Syria and then Antioch Pisidia. So, na biyahian na ni Apostol Pablo mga kaigsuunan kanang tanan. And then chapter 18 to 21 mao na ang third missionary journey ni Apostol Pablo. Okay, padayon ta. Ang sulat ni Apostol Pablo ngadto sa taga-Korinto mga kaigsuunan, usa kini ka pagpamukaw, pagpahinumdom sa mga katawhan nga sa dihang grabe sila ka mainiton sa kaniadto, kalit lang naluya ang ilang pagtuo. Ang pangutana ngano kaha? Nakasulay ba ta nga grabe ta ka mainiton o niya nikalit lang og kapalong no. Nikalit lang ang ato ang gana. Nikalit og sa sinultihan pa sa Cebuano sa akong mga lulo og lula. Pikas-pikas. Nakalitrag kawa. Tingnan sa imong tapad bi na dalaygon ang Ginoo sa imong kinabuhi. Kung imong lantawon sa Apostol Pablo, usa siya ka tawo nga maayo kaayo muhanay sa iyang sulat. Sa kaniadtong panahon, wala ning chapters and wala ning verses. So kining sulata mga kaigsuonan, kung imong lantawon, mo nang pasalamat ta sa unang mga magtotoo nato pipila ka mga kapanahonan hangtod dunay mga tawo nga gigamit nga instrumento aron nga plaster na ang Biblia nga atong gigamit karon. Hanay na kun imong lantawon mga kaigsuonan. And then gidil ni Apostol Pablo sa chapter 15 sa 1 Corinthians mao din usa dinhi ang kanang pagkabanhaw para padayong paglig-on sa mga magtotoo niadtong dapita. While nga naglantaw ko kagabi sa dinhi mga kaigsuonan, nakita na kong video. Ang mayon sayang ba? Sayang wala ta kaadto dito. Wala ta kaadto daan didto ka ganina. Pero salamat sa Ginoo sa gihapon. Kaganina bisan wala kayoy sasaw ang dalan na ang kalipay bisan wala pa ta kagikan mga kaigsuonan para pagsudong pagpaabot sa pulong sa Ginoo sa makatawhan nga nadin. Sa kadaghang tao sa lugar sa Israel, dunay gipili si Lord nga 12 ka disipulo. Unya ka ng 12 ka disipulo mga kaigsuonan, grabe ang ilang commitment sa ilang pag-share sa pulong sa Ginoo. Ug usa diha nga mga kaigsuonan nga makita nato mao ang kinabuhi ni Mateo mga kaigsuonan, nagpadayag usab siya sa pagkamaayo sa Ginoo. Padayon ta, karong panahon na mga kaigsuonan, unsa kaha ang gusto ipahinumdom ni Apostol Pablo pinaagi sa iyang sulat. Sa ubang translation sa Cebuano niingon, busa minahal kong mga kaigsuonan, tindog kamo nga dili matarog. Pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo, kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad sa Ginoo dili gayod makawa. Salamat ni Pastor, no? Ingon sa kaganina, layo daw ang ako ang baktason, no? Tinuod. Sa church nga akong gigikanan sa una, wala na may willing nga mubarog.
Wala na maulaw man mo barog sa tubangan mo share sa word ni Lord. Tinuod mo hay kog pila ka kilometro para mo adto sa simbahan kay para lang maminaw o mo share sa pulong sa Ginoo kung naay higayon. Natoy time gihatagan ko og 20 pesos sa church. Yun siya nga ipliti ni. Then ikaw na bahala kung dili po di mo ni ipliti. Ikaw na bahala kay nag-eskwela man ka. So high school pa lang pug ko uban sa tabang ni Lord. Grabe na ang kalipay na to diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Wala ko magdahom mga kaigsuonan nga akong pamilya gud mahimong Kristohanon. Mao ni ang inyong theme, ang atong theme karon, families inspired by righteousness and mission. So given na daan ang atong i-emphasize karon mga kaigsuonan. Apan to ang ato ang makatunan karon do na pud koy giandam nga upat ka butang nga magkikan lang gyapon sa word nga firm. So ato lang duolon gamay mga kaigsuonan. Akong amahan, wala ko magtuo nga madala nato sa pagpangalagad sa Ginoo kay dili gyud ko nila ihatod sa church. Naay duha ka motor sa una, katong karaan nga mga motor. Ang akong igsuon sayo sa buntag mo biyahe na kay mag duty kuyog sa iyang mga barkada. And then ang akong papa usab napoy lahing duty pod mga kaigsuonan. Nahitabo sa akong kinabuhi nga grabe gyud, dili lalim nga moadto ka og simbahan and then inig-uli nimo sa imong balay. Ingnon ka nga sige ra ka og simba. Sige ra ka gadto simbahan unsay makuha nimo diha. And then lantaw na to kung sige ka og simbahan, lantaw na to og makakaon ba ka. Then kami magtrabaho, lantaw na to kung makakaon ba ka. Pero grabe mga kaigsuonan, wa jud ko ni undang og niabot ang higayon nga niingon ang akong papa. Day, mukuyog ko ninyog simba ron. Usa sa pinakanindot nga nasinati nako sa akong kinabuhi. Akong papag tanan akong mga igsuon that time nagkuyog mi sa simbahan. Dapat na agining word nga pagbarog, firm. Ang lugar sa Korinto igsuon, ang mga katawhan sa Korinto, wala sila'y pagbarog. Pagsulod sa mga heresy, pagsulod sa mga magtutudlo mga kaigsuonan, nga nakapalibog sa ilang panghuna-huna mga kaigsuonan, mao nga dali na usab ang ilang mga pagbati o hinay-hinay silang bibiya sa tinuod nga pagpangalagad. Sunod, dungog na ako, ingon ng akong papa. Sa ingon, gikan sa una, wala ko'y nakitang bata sama ni akong anak. Ngayon ani ka madasigon mo share sa pulong sa Ginoo. Pagkadungog na ko ana that time sa una igsoon, nalipay ko og ang akong gibati, ingon ko nga di na gyud nako ni undangan. Bisan pa og naay activity ang school, mananghid jud ko sa among teacher, ko ma'am, mo absent jud ko ani kay moadto ko og Cagayan, mo tambong ko og seminar. So karon kung ang pastor niyo ginaduaw pag mo sa inyong balay, palakpakan na to ang Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Frank, no? Ang ginaadto mo sa inyong balay, bisan og dili mo ganahan, nay mga pastor nga sama sa ingon ni, bisan dili ta ganahan, muadto gyud sa imong balay, no? Kumusta ka brad, kumusta ka sister? Magsige lang gyud og bisan og kanang mangita ka og daghang pamaagi, kini pong mga alagad sa Ginoo mangita pud pamaagi para lang mashiran ka sa pulong ni Lord. Ang libro sa Roma mga kaigsuonan mo nang kadungan aning unang Korinto chapter 1 verse 11, ang purpose ni Apostol Pablo ngano nga siran ang taga-Roma usab kay tungod niingon siya para makapaambit ko ninyo og espirituhanong panalangin o espirituhanong gasa. Kay tungod lahi ang espirituhanong gasa sa kalibutan nga atong puy-an. Karon mga kaigsuonan, talagsara atong bantayan, talagsaray concern sa imong soul kaysa concern sa imong physical. Kasagaran kung wala kay pagkaon, mayon din nga, tuay kuan sa balay. Tuay bugas. Tuay sudan. Pero usahay po nagbase ang atong kadasig sa sako mga kaigsuonan. Hinaut ma-relate lang ninyo ha, maapas dayon. Usahay kon ang sako tulid kayo, murag ang kabalaka layo ra kaya nato. Katong naka-relate no, hinay-hinay pwede mo mo-action og pahiyom no.
tulid kayo ang sako, murag, kuan kay ka ba? Nigabri ni mo sa refrigerator, mga kaigsuonan, taghan kayo pa dito, no? Then paglangtaw nimo nakadugay ang sako, bisan pag unsaon nimo patindog, mukiay na lang gyud siya. Magbuot-buot na lang gyud sa kiay, ang imo pong kadasig usahay. Pastor, pwede nga next week na lang ta. Kay namagog ko importanteng buhaton, di ba? So, muna sa mga kaigsuonan, ang concern sa physical, mayon tong amo ni imong gikanahanglan tagaan ti ka. Pero ang tinuod mga kaigsuon talag sa concern sa imong soul. Unsa? Kadto bitaw bisan dili ka ganahan, dadon kaniya sa Ginoo. Muna ang tinuod nga tawo ang atong gikinahanglan karon. Kanang iampo ka, kanang bisitahon ka, kanang siran ka sa pulong ni Lord, muna ang mga tao nga atong gikinahanglan karon mga kaigsuonan. So kung ang pamilya mga kaigsuonan mahimong ma-inspire siya sa pagkamatarong og sa mission nga gitinguha ni Lord sa atong kinabuhi, dako kayo ang posibleng kalahian nato sa kalibutan mga kaigsuonan. Okay. Kinsa sa ato karon dinhi nga pamati nimo layo jud kayo si Lord. Nabay mga higayon sa kinabuhi ana, when the Lord seems distant, no, layo kayo ang ginapamati nako ba? Mura ba og sa mani oy, di man ako ni masabtan. Nakasulay ba ka igsuon nga ultimo magpray mo dili wala kay gana? Makaingon ka sa imong kagalingon nga mura magdili ka dunggon sa Ginoo ning akong prayer kay kuan man kanang ultimo ako ba nakabalo ko sa akong gibuhat nga dili maayo. Kini nga pangutana mo ay pangutana nato personal kung buhi si Apostol Pablo karon. No, tubagal lang silently. Unsa ka ang gustong idasig ni Apostol Pablo nimo kung buhi siya? So, balikan nato igsuon, ang Korinto sulat ni nga gipaabot ni Apostol Pablo ni atong dapita samtang tuas siya sa lugar sa Episo. So mukabat mga kaigsuonan og 440 kilometers ang gilayon kay tungod 275 miles man. I-multiply na to into 1.6 ang total mo na 400 plus. So grabe ang gilayon mga kaigsuonan para lang aning sulata nga mapaabot sa lugar sa Korinto o sa Akaya mga kaigsuonan. Dunay problema nga nakita ni Apostol Pablo ngadto, pero sa kadaghang tao mga kaigsuonan mao nang naagyoy mga tao nga gamitong instrumento ni Lord para mopahinumdom og modasig nato sa atong pagpangalagad. Ang unang butang nga gusto nako nga ipaabot mga kaigsuonan para mahimong inspired ta sa tanan natong ginabuhat. Ang letter F ay nahanglan mo focus ta sa eternal things. Atong giuna-huna kanunay mga kaigsuonan ang butang langit nun. Si Apostol Pablo mga kaigsuonan mauni ang iyahang kun imong basahon bisan sa 2 Corinthians chapter 4, lantaw nimo sa chapter 3 sa 1 Corinthians, ang iyang tinguha sa mga katawhan nga kinahanglan magtutok sila ngadto sa atong Ginoo. Ngano mga igsoon, karong panahon na kun imong lantawon, dali ra kayo usbon ang atong focus sa mga practices nga nasa atong palibot. Mauni ang nahitabo sa Korinto. Ang ilang kamainiton, ang ilang gana sa pagpangalagad ni kalit og kausab tungod sa pagtulunan usab nga miaray sa lugar sa Korinto. Mao nga si Apostol Pablo mga kaigsuonan, usa ka dakong panalangin nila nga pahinumduman sila. Ngingon, busa mga minahal kong mga kaigsuonan, tindog kamo nga dili matarog. Pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo, kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad sa Ginoo dili gayon makawang. Usahay mga kaigsuonan, maigo ta sa illustration sama sa naay usa ka tawo nga nagunit siya og usa ka kahoy, and then ang nahitabo niingon siya sa iyahang audience, paki-describe ko sa gigunitan ako. Ingon ang audience, balikog, dili tulid, dili ko ganahan nga kana siya gamiton.
Pero kung imong lantahon ang isig katumoy mga kaigsuonan, okay ra. Tulid lang, no? Naaray nakita nimong naay bahog sa tunga o sa pikas duol sa daplin. Kabantay mo karong panahon na dakog impact ang Kristohanon nga magbinuang kaysa mga taong lahi ang impact sa mga taong dili Kristohanon. Unsa may gusto nako i-relay mga kaigsuonan pinaagi ni aning sulata. Mo recite ko sa 1 Corinthians chapter 3 16-17 ingon sa Apostol Pablo, wala ba kamo masayod na kamo templo sa Dios o ang Espiritu sa Dios na ninyo? Kung kinsa ang muguba sa templo sa Dios siya pagalaglagon sa Dios kay ang templo sa Dios balaan o kanang templuha mao kamo. Ang mga katawhan sa Korinto padayon niyang gidasig. So kung mawala nang atong focus mga kaigsuonan sa langit ng mga butang, ang atong focus mga kaigsuonan, pwede mo ni ang mubira nato para dili na ta mahimong ganado sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Bantay God, ikaw ra ang makarecognize sa imong kaugalingon. Unsa karon ang pamati nimo nga ginafokusan nimo? Kay kana imong ginafokusan, importante gina kay ginafokusan man nimo. Pag once mali ang atong ginafokusan mga kaigsuonan, pwede gyud nga mamiligro ang atong kinabuhi. Okay, padayon ta mga igsoon. Ato ta sa ikaduha. Letter I. Invest relationships. Kinahanglan atong ipakita mga kaigsuonan ang kanabang relasyon, kanang pagiging relational nato sa usa ka magtotoo. Ato bang silingan maka-identify, makasulti ang atong silingan nga tinuod tang sumusunod ni Lord? Makaingon ba ang atong kauban sa trabaho nga kini siya tinuod gyud nga nangalagad sa Ginoo? Basin sama ta ni atong Kristohanon nga kung sultihan og sakit, palupig ba pud ay? Tungas ko sa bukid. Nay usa ka nanay ingon ko, nay. Kung naay magsulti nimo kanang balikas nay or nay makadungog nimo nga isulti sa imong na ay word nga balikas o mamalikas ba musulti og bad words isa pagansi ba punta pastor musulti po kinahanglan ang pag-invest nato sa atong relasyon nga makadetermine bisan ang una gyung makailang at tinuod kang nausab ang kuyog nimo diha sa imong panimalay i-try og sorbe unya bago mo matulog kung kuyog nimo imong bana og asawa pangutan-a siya pangutan-an na imong duha. Diha nimo mahibaw-an kung unsa ka magpaubos. Unsa imong nakita nga kinahanglan akong i-improve sa akong kaugalingon. Ingon nga Kristohanon. Kay ang lisod kung ang atong panlantaw sakto na ta kanunay, di ta masipyat. Paki-imen katong pamati nimo sakto ka kanunay, dili ka masipyat. Ingon Santiago, if one is never at fault in what he says, he is a perfect man able to keep his whole body in check. So buot pa sa buot mga kaigsuonan, katudang tao nga nagabantay sa iyang pagpanulti, hulagway nga atong tao nga hulagway nga atong mga tao nga dili masayop. So ingon si Santiago mga kaigsuonan. Padayon ta. Unsaon ni sa pag-relay? Kung tinuod nga nakafocus ka sa eternal things, dapat ma-share nimo sa imong anak kung unsa lang ang pag-pray. Bisan gani ang pag-pray, bisan ang pagbasa sa Biblia, bisan gani ang pagpakita nimo bago ka mugikan sa imong panimalay, nisakay nimo sa imong sakyanan, kinahanglan iduko nato ang atong ulo. O bisan pa mga kaigsunan unsay paagi nimo, kinahanglan atong i-acknowledge ang pagkamaayo sa Ginoo. Kabalo mo dili ta exempted gyud sa mga disgrasya. Bago pipila ka mga tuig milabay, duha ka higayon na disgrasya ko, puyog sa mga igsuon. Una, na ako iluon duha ka buok mga kaigsuonan.
Ang nahitabo kay under construction ang dalan, natumba mi, pagkatumba na mo, salamat sa Ginoo mi naligsan sa dump truck. Ang tiil sa usa ka babae mga kaigsuonan nasulod sa kaning atras nga kuan. Na. And then ang iyang tiil natuyok apil sa ligid. Gusto na ko ipalakpak ang inyong kamot para sa Ginoo. Hangtod karon wa gid siya naluya. Mainiton gid siya karon nagkuyog pod sa buluhaton og niadto gani sila sa bukid sa Ayungon sa Karulan. Nagpadayon silang ni share. Ikaduhang kuyog nako. Pray gyapon mi sa balay. Silingan man. Balay ko ng Ginoo kay among silingan na kuyog na pud nato sa pagpangalagad. Sige ko og kanta-kanta, hilig ta mo kanta. Ang siguro gikanta nako, gimingaw ako sa presensya mo. Ibalik kapag tandog. Bagyon, ang kasing-kas wa na lihuman ang kasing-kasing. Kalit ni gawas ning iro mga kaigsuonan sa dalan na may na under construction man pod. And then paggawas sa iro ditso gyud. Katong luon ako mga kaigsuonan ipatong sa ako ang likod pod. Sa salamat pastor kay siguro palangga gyud kay nagpatong man pod siya bisan sa ako sa pagkabalintong namo. Wala ko nagpahibalo dahil ni Mrs. kaya akong una-una para pugngan mi nga mato sa bukid. Pagkakita sa mga kaigsuonan nga nagkadugo na sa pastor unsa na imong na disgrasya mo ko ayaw o tinuod ayaw lang sa mo pabalo didto kay para dili to maratol. Ni padayon ta sa discipleship mga kaigsuonan to nga sa bukid and then giantos na kong hapdos bago mo uli sa panimalay. Pag uli sa balay mao to mga kaigsuonan. Salamat kay taliwala sa bisan unsang panahon, padayon gyud ang atong kalipay sa pagpaabot sa pulong sa Ginoo. Og sa atong pagpadayon mga igsuon, pag once nahigugma jud ka aning langit ng mga butang, dili bot pasabot nga biyaan na nimo imong trabaho. Mali na. Si Apostol Pablo while nagbiyahe siya second missionary journey niya, chapter 18 kung lang taon na to sa Book of Acts, naa siya pamuhat og ang iyahang trabaho mga kaigsuonan iyahang isupply para ipadayon niya sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Dapat mahuna-hunaan nato kanunay mga kaigsuonan unsay motibo nato sa tanan natong ginabuhat. Kay base nang atong motibo ani nalimtan na nato ba kun unsay tumong anong nata sa kalibutan. Ang rason nganong nag-exist kaigsuon, ang rason nganong naginhawa pa kakaron dili tungod sa imong tapad, dili tungod sa someone nga importante siya, mayon nga dungday, mama, papa nimo, ang rason nganong naa pa kakaron tungod sa atong halangdon og makagagahom nga Ginoo. Siya ang hinungdan mga kaigsuonan. Unta, dugang sa pamuhat ni Lord sa matag usa nato kakinabuhi. Nga mapabati nato mga kaigsuonan sa mga katawhan sa atong palibot. Nga kaning atong relasyon ingon nga Kristohanon makita unta nila nga tinuod tang nangalagad sa Ginoo. Among silingan hunahuna nako kung moingon ko anig mag Bible study mi. Hadlok ni kay Bible study ko. Imagine mo ang Bible studyhan. Akong giingon mag-pray lang. Unya tindahan man na akong hunahuna palit lang ko mantika. Ingko nga, maayong buntag. Sa maayong buntag po dong. Palit ko og kuante kanang mantika. Ang siya nga, pila man, ko balig jis. Pag humana, hulbaan ko kay, liso di intro ning magkuan ka, no? Ingon ko nga, pwede ta makapray dirite sa inyo, ha? Siya, pwede kayo. Lipay ko nga naay dalang kulba ba? Kay pray biya ni ang tumong nimo. Bible study ba? Schedule na. Pag abot mga kaigsuonan, taod-taod mga dool siguro tunga sa tuig o sobra sa tunga sa tuig. Wa gyud ko nag-invite nila sa church mga igsuon nga manimba ta, wala jud ko niingon nga kuyog ta. Kaning i-invest nato ang atong relasyon igsuon. Nagapakita lang gihapon ta gikan sa una hangtod karon sa tinuod nga pagkinabuhi diya sa Ginoo. Ang Kolosas kapitulo 2 bersikulo 6 nagsulti, kay inyo mang gidawat si Kristo nga Ginoo pagkinabuhi kamo diha kaniya.
Nasabtan usab ni Apostol Pablo nga ang makatawhan bisan sa Kulusas, nakita niya nga daghan kayong nag-claim nga Ginoo. Daghan kayong nagsulti nga Ginoo. Pero dili makita ang Ginoo sa ilang pagkinabuhi. Mao bitaw nahitabo ang libro sa Lucas ningon 6:46, nganong nga magtawag man kamo kanako Ginoo Ginoo, dili mo buhat sa ginasugo ko kaninyo. Ayo. Palit kog mantika. Ang good news mo ni, samtang nagtungas mi sa bukid, na ay nagpahibalo nga katudong silingan namo ni simba siya. Pwede na to ipalakpak atong kamot para nila. Na ay pinakakuyaw nga mensahe. Kanang mogula sa imong baba, dili na mas kuyaw nga mensahe. Ang kuyaw nga mensahe mo ni, kanang makita nila kung unsa ang imong gisulti, mao na ang pinaka-epektibong mensahe sa imong palibot, sa imong katrabaho, sa imong pamilya ug sa uban pang mga tao. Kay unsa imong gisulti, makita nila sa imuha, mao nay dili nila malimtan bisan asa ka muadto. Firm, barugan nato para ni Lord. Gamay na lay tao nga mubarog para sa Ginoo. Unta mutulong atong sipon, maglabad ang atong ulo, daghan ang atong hunahunahon. Bisan unsa ka kabisi, i-appeal sa imong kabisi ang schedule nimo para ni Lord. Mangayo ko ninyo og sorry, wala man nagsulti na ako si Pastor Frank, pero gusto na akong isulti pahinumdum sa matag usa. Ako grabe jud ko ka particular sa oras. Pag ingon og magsugod ta og alas 9, ang mga praise team, pag ingog alas 9, bisan pag wala ng drummer, sugod gina sila. Ingon ko, practice mga kaigsunan. Nganong nakasulti ko ani? Kay tungod usahay sa atong pagbarog, dali tang uyog-uyogon. Mura ba katong unggoy ba? Kasi nakadungog aning tong unggoy. Tung sa kusog kaayo nga hangin, wa nahulog ang unggoy. Asa nahulog ang unggoy sa katong hinay kayong hangin. Sa bagyo nakabantay man siya, gunit sa maayo sa kahoy. Pero katong pagwala na sa kusog sa hangin, ang unggoy hinay nakagunit, nakatulog ng unggoy. Pagkatulog sa unggoy, tagak, magbantay ta, kay swito kayo ang atong kaaway kung unsa ang atong kahinaan. Amen? O dito sa atong kahinaan, dito tabirahan sa atong kaaway. Mobito nang giingon nga, sukli ninyo ang yawa, kay mukaratil kinigdagan, gikan kaninyo. Unsaon niyo pag sukol, kung wakay baruganan? Ikatulo, letter R, rooted in God's Word. Dapat nga ang ato ang pagkinabuhi or ang atong baruganan nagagikan kini siya sa pulong sa Ginoo. When the roots are deep, there's no reason to fear the wind. Ganahan ko nga isulti ni sa inyo ha, na ako'y kaagi nga siguro alanganin pa tong dili pa pwede makasulod sa trabaho kay underage pa mga kaigsuunan. And then salamat sa kinabuhi sa usa ka pastor ni ingon nga ipasulod na to nite kay buotan lagi ning bata. Sunod na hitabo mga kaigsuunan. Akong papa, kung naay nadungog ninyo gibalita sa una nga siguro term masakir no. Usa dito akong papa sa una sa Mindanao, taga Mindanao ko. Kung naay wala nakabalo. Sambuanga amo ang lugar. Sambuanga amo. And then to make the long story short, akong papa kinahanglan nga operahan og B+ man ang iyaha, kinahanglan mi og 3 ka bag nga dugo. Daghan namin nangaratol na pero wagid mi nakakita.
Ipapirma na lang may guiber sa doktor, naingon siya, kay wala man jud mo kakita, amo aning padayonon, pero kinahanglan mo, musign mo nga, kung unsa may tabo sa inyong papa o bana, na ako mama, wala na may tulubagon. Nangaputol in taon ang tinai sa akong papa, mga kaigsuonan. Well, nag-drive siya sa iyang motor, nabungkag ni ang ihang tiyan, ni sa iyang buko-buko, sobra sa kadangaw ang pikas diri sa likod. Ganahan kong isulti ninyo ni ba? Kay ang pait nga kaagi nga akong nasinati, unta magpahinumdum, magligon ka nato. Lahi-lahi tag pagsulay. Lahi-lahi tag kaagi sa kinabuhi. Pero usa ang atong tinuod, barugan o ipaglaban, nga tinuod ang atong Ginoo nga gisimbag ialagaran. Pagkakita na ko igsuon, naanak ko ang karatol ba? Inan akong papa, upang, mabuhi ka. Kung mutuo ba ka sa Ginoo? Ingon akong papa, mutuo ko kay Ginoo gud na. Kung pang di ka mamatay, mabuhi pa ka. O di ba wala man jud may kahatag, mga kaigsuonan, wala jud may kahatag. Pagkabuntag sayo, mo ni ang dito ko ni buhat og promise ni Lord. Dili ko musulti ani para pugson mo na akong patuohon. Personal ko ning kaagi. Mao ning ingon ani ko karon gikan sa kaniadto mga kaigsuonan. Iyon ko nga hinaut unta makita pa namo among papa sa taas nga panahon. Pagabuntag ni Doltong nurse kay na ang doktor. Nahimong normal ang dugo sa akong papa nga wa na mo giabunuhan. Hinay na nga palakpak para ni Lord. Kana inyong palakpak karon, hinay na nga palakpak para ni Lord. Nahimong normal ang iyahang dugo nga wa na mo giapunuhan. Ingon ko, Lord, bisan pag suguon ko niyo patunga sa kabukiran para iwali ang mayong balita, bisan sa makatawhan, mga gulang man, batanon man, di ko maulaw, Lord. Amen. Sa bukiran sa Sambuanga, kaning asawa po ni Pastor Pagswito na, no? Sa bukiran sa Sambuanga, dito may mga kaigsuunan. Nanungas gyud tinuod, nagpaabot sa pulong sa Ginoo. Og hangtod karon ang church nga atong ginawalihan dito, nagpadayon sobra na pulo ka tuig igsuon. Ang pagkamainiton sa pagpangalaga, di lang usa ka adlaw, di lang duha, di lang usa ka semana, kundili hangtod sa katapusan sa atong kinabuhi. Ang atong pagbarog, ligon, firm. Rooted in God's Word. Ampingan na to. Ug ang katapusan, mga kaigsuunan, kining word nga mission. Sa first journey ni Apostol Pablo, nagsugod sila sa, lantaw nimo ang Book of Acts chapter 11 verse 25, si Apostol Pablo naa siya sa Tarsus. Si Barnabas, mga kaigsuunan, gipangita niya si Apostol Pablo. Pagkakita ni Barnabas ni Apostol Pablo, gidala niya siya sa lugar sa Antioch. And then dito nagsugod ang mga Kristohanon, dito nagisugod, naginganlan ang mga magtotoo og Kristohanon. Ang unang gibuhat ni Apostol Pablo, gikan siya sa Antioch, miadto siya sa Cilicia, Peria. Ikaduha ni adto siya sa Salamis, usa ni sa ka isla. Papos, Perga, Pampilya. Pag abot nila sa Perga, Pampilya, mo ni ang first missionary journey niya. Kuyog niya si Barnabas o kuyog niya si Marcos, si John Mark. Ang laing word is John Mark. Mao na ang writer sa libro sa Marcos, Matthew, Mark. Mo na ang ngalan sa Hebro, John, una po nagtawag niya o ginatawag nga Mark. Anay tabo igsuon, kay tungod kapoy man di ining magmisyon, kinsay nakakuyog og Bible study sa mga pastor. Nga usahay magsige kag pero magwa ni gikapoy si pastor bisa kapila na mabalintong magsige ra maghapog adto. Pwede na lang kamo excuse. Pastor pwede sa di ka kuyog karon kay na kuy buhaton. O di ba na kay rason nga buhaton ba nga di lang ka makakuyog. Ang gibuhat ni Marcos, niadto siya sa lugar sa Atalia and then nibalik siya sa Jerusalem. Niuli siya. Kaya nga naman, ang hunahuna ni Marcos mga kaigsunan kapoy. Pero si Apostol Pablo unsa iyang gisulti. Iningon siya sa libro sa Buhat, chapter 13, 14, 15 to 21, imong lantawon, usa nga gingon niya, baliko na to pagduaw ang mga kaigsuunan nga nasangyawan nato sa pulong sa Ginoo.
Gusto pa dahil ni Apostol Pablo nga balikan pahinuon tong mga tao nga nasangyawan sa pulong sa Ginoo. Mao ni ang pinakanindot mga kaigsuonan nga tinuod nga paghigugma. Kanang bisan unsay mahitabo na ay tinuod nga concern sa imong kalag. Kaya ang concern kasagaran karon mga kaigsuonan, lahi nga mga butang. So ang nahitabo, kuyog niya si Barnabas. Kini si Barnabas, igagaw niya si Marcos. Kung naa ka igagaw, igsuon karon diri nga mo na hinungdan nga nung napaduol ka sa Ginoo, pasalamati siya. Kung naa karon dinhi, kung wala siya i-chat siya, salamat sa imong kinabuhi. Kaya kung wala ka nagpagamit nga instrumento ni Lord, wala ko karon. Muna every time makita man ni Pastor Pac, mayon jud ko salamat kaayo pang sampit na ko na niya. Magsige mi og nahigayon magkatawanay. Pero ang kalipay, ang kadasig nato mga kaigsuonan, kinahanglan nga taliwala sa bisan unsang panahon magabarog kita. Unsa di ining disipulo ni Lord, kita nga mga magtotoo. Number 1, under submission is kinahanglan nga ang mga disipulo ni Lord kinahanglan nga knows and follows Christ. Nakaila ta og nagsunod ta ni Lord. Ikaduha, being changed by Christ. Dapat na usab na ta. Mo ni ang joke ba nga joke pero dalang pangigo. Nakabalo ba ang imuhang tapad nga nabag-o na ka? Joke na ha, pero dalang pangigo. Kabalo yung mong tapat nga nabag-o na ka? Magipangga mo ako matod sa pulong mo, bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, O Diyos. Daigon ko ikaw. Unta, bisan nagmukanta ta, bisan katong mga tao nga wala ka ukuyog na to ng alagad. No hate, just love. Higugmaon na to sila. Ipabati na to sa tong pamilya nga tinuod tang sumusunod ni Lord. Bisan nagbuhat sila, iyan ining kalibutan na, ayaw ipabati nila nga mas perpekto tao niya sila dautan. Kung tinuod tang nangalagad sa Ginoo, dapat welcome sila kanunay sa atong panimalay o sa atong personal. Kaya ang balay gani nga kanunay sirado, di ko ganahan musulod. Pero ang balay kanunay open mga kaigsuonan, ganahan ka musulod kay welcoming kaayo siya. Dapat ang usa ka magtotoo, mauna ang atong ipabati o dili ta kabantay nga sunod mga adlaw mga kaigsuonan, daghan daing na bless o wala ta kabalo nga kuyog na day natong nagpamuhat diha sa Ginoo. Amen. So atong i-recall mga kaigsuonan, kinahanglan nga usa to sa mission, una, knows and follows Christ. Nakaila o nagsunod ta ni Lord. Si Lord lang. Ikaduha, being changed by Christ. Nausab ta. Katapusan, under sa mission, committed to the mission of Christ. Nahimutang komitado sa mission nga gisangon sa tuwa sa Ginoo. Amen. Bago ang katapusan. Kabalo mo nga nagtrabaho ko, na ako'y dakong sala. Kay ingon sila nga buutan daw ko, gisaligan ko og mahimong checker sa kaning produkto sa gasolina o crudo mga kaigsuonan sa kanang gasoline station. Ako ang mag-receive sa tanker and then ako ang mag-receive mga kaigsuonan. Usa ka higayon nasagol nako ang crudo ug ang gasolina. Kung ikaw ang tagiang sa imong buhaton sa kuha, mayon ka nga mayo kay imong gibuhat dong. Balik-balik ka unya na. Ha? Ang akong gisultihan, ingon ko sa supervisor ko, te, nasipyat ko te. Ang supervisor nahadlok pod kay basin og kami tanan, bahino namong mga balayro nun. Tulo ka adlaw, wa pa mangyod. Ang akong gibuhat nangisog na lang gyud ko. Adto jud ko sa katong yung amo gyud. Ingo te. Nakasala ko te. Pero kanang seryoso nang wala dalang ko na. Te nakasala ko te. Sa unsa may imong sala? Kung sa dili pa nako isulti te, dawaton na nako unsa inyong gibuhat te tinuod man.
wala ni nakita sa CCTV te, pero gusto nako dili ko mahimutang nga di nako isulti sa inyo kay palangga ko ninyo te, pero bisag bisag wala nyo ni nakita, isulti nako sa inyo ha. Gote nasagol na kong krudo gasolina. Sa Roger, ano sa ano man tong daghang isang isulti ngano nagtinanga ka ngano wa nimo gibantayan. Kabalo ka bisag usa ka tuig nimong tinarbaho di gyud ka kabayan. Kung sa may buhaton nimo na isultihan ka, ang ulo ipaubos mo imong ulo. Kaya naman, nakasalaman ka. Diba? Kasalaman. Pero unsa ang dugang niyang gisulti? Sa tanang trabahante, Jer, usa ka nga akong gidaig. Ngano? Jer, naagoy nangawat og barina, Jer. Naay nangawat og kaning ingon ani, naay mga katong sobra sa anggul bar, naay mga gipang buhat ingon ani. Inigriway nimo sa CCTV makita jud kay ditong Pero bisag unsaon nimo patugan di gyud mo angkon, pero ang imuha bisag wa ka nakita ni angkon ka. Tingala ko, usahay day ang imong pag-angkon sa imong mali, panalanginan ka sa Ginoo. Tingala ko pagsunod semana na pod, gisaligan na po ko nga mahimong katong mag-dispatcher, magpakonsakyanan nga. Oh, sige na, raw na. Kaya inong mga driver, no? Unya daghan kayong mag-dispatcher, ang una-una sa kani na may tag 20, tag 50 paghapon po gibutang nako sa opisina katong ako ang mga bitter kayong mga kauban sa palakas kining tawhanan niyo giuli pa may ko nga sa imuha ng kwarta ingon tinara man ko sweldo ibutang na man ko inadlaw ninyo di ibutang ra nako ni wa gid ako gidawat tingala ko iyon tong isa na mong kauban sa bag-o pa ka di ginadali mo increase ang imong sweldo ya 110 ra to sa una. Salamat kay pag-abot o pila ka bulan ni 175 katong nang gara nako labaw pa ako gamay. Mao ni sa makaigsuonan, dapat mo barog ta para ni Lord. Amen. Og pag pananghid nako iguti mo eskwela og seminary, ang sulti niya Jer. Open kayo kining dapita nga inigbalik nimo sunod. Kanindot paminawon kung tinuod tang magbarog nga Kristohanon. Bisan asa ta, mga kaigsuonan. Sa Jer, idugang ni sa imong plite, paingon sa seminary. Og hangtod karon mga kaigsuonan, malipayon kong nagapamuhat diha sa pulong sa Ginoo. Bago ta mo end, kung naay pipila sa matag usa kanato nga niya karon dinhi. Kabalo ko nga usapon siguro ko ana nga daghan kayong mga baruganan sa kaniadtong panahon. Tuyoon pa gani nako nga mingon ang schedule sa Bible study namo sa una alas 2 to alas 3. Ang akong tuyoon manguha kog pasaw dayon. Anang oras ang akong papa mingon. Pabuton day ko nila usay maabot alas 4 mingon nga salamat kay naa ka magsugod na ta. Pero nalipay kog dako. Kung sa una mag-hike kog pila ka kilometro kay wa koy masakyan karon dakog pasalamat kay naa na mga igsoon. Dugang challenge nako sa matag usa. Kung naaman lang kay ikagasolina sa imong motor bisan tunga lang sa litro. Kung kaya ra man nimong haykon ang simbahan. Kung kaya ra man nimong abuton to nga gamay lang imuhang magasto. Do it now. Buhata dayon igsoon. Hinaot kini nga family camp. Magpahinumdum nato og magligo nato. Nga usa lang ang pinakaimportante mao nga atong Ginoo.